Sa Ebanghelyo nga mabasa nato sa Mateo 15, bersikulo 21 to 28, ang pagtuo sa usa ka babayi. No, dinhi nato mabasa nga diin ang usa ka babayi nga natawo sa Phoenicia sa Syria nga diin dili gid matawag nga katawhan sa Dios, nagpakiluoy sa Ginoo nga diin to nga abugon unta ni Ginoong Hesus ang yawa nga naa sa iyang anak. Apan si Jesus mitubag kaniya, kinahanglan unahon pagpakaon ang mga anak, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Unya mitubag ang babayi. Apan sir, bisan gani ang mga iro diha ilalom sa lamisa makakaon man sa mumho sa kabataan. Ug maingon si Jesus kaniya, tungod sa imong gisulti makapauli ka na, ang yawa migula nagikan sa imong anak. Busa min pauli ang babae ug nakita niya nga wala nang yawa sa iyang anak. So inani day ang kaluoy sa Dios. Dili day but pasabot nga siya wala naapil sa piniling katawhan o wala naapil sa katawhan sa Dios. Dili na siya kaluyan kun siya gali dunay pagtuo sa Ginoo bisan pag dili nato parehag tinuohan, dili nato parehag relihiyon, kun siya kaluyan sa Ginoo, ihatag day ang kaluoy nga nasa Dios. Kung moingon kag kaluoy, pwede kaluoy nga kaluwasan. Pwede ihatag sa Ginoo ang kaluwasan sa usa ka tawo nga di nato parehag tinuohan, kung siya tim-os ang iyang kasing-kasing nga gamahal sa Ginoo ug gatuo sa Ginoo, kay ang makapaluwas sa tawo isa niini ang atong pagtuo. Unya labi na ko nakita sa Dios ang iyang binuhatan haom sa kabubot-on sa Ginoo, bisan pa dili siya nato parehag tinuohan, mahimo pa siyang makadawat sa kaluwasan. Kay ngano ang kaluoy sa Dios para man sa tanan. God bless you.